Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. Kidnapon mo siya. Og famous lang ako. Ang sa to? Miingon ba gugo? Wa. Ako na nagplano na ho. Unsa? Ay kung ing nga mo pala ka diya, madam. Sa may mawa ni mo kung ako siyang famous lang. Ha? Dili ba? Samtang dili pa siya malukad ni Sir Jaime. Kunis-kunis kung nagkuya ang pagkababae. Famous lang ako sa maayo. Ug unya na nato ihuli kung matagbaw na ko. Kahangol sa piste. Liwat ako na mo, pis. Sa? Unya, madam. Sa may atong buhaton, ha? Ato siyang kitapon. Bugo. Agay! Bugo. Malapog mga madam! Saman, ha? Ganun ka, ha? Gamita ng utok ba? Gamit ang utok ba? Karon ni mo siya kidnapon nga nagsakay ratag motor. Bitaw. Og unya, naa pa siya daghang kauban. Kausaratas mga parak anang tuntuha ka. Utok ba? Utok! Utok! Lalo kay utok, madam. Nanigawas mo mata. Kuha na ko, be. Hilaw na! Kaparusot sa bugal-bugal ha, paminaw! Karoon nga nasayod na takon hain siya. Dili na ta maglisod sa pagkuha niya. Higayon na lang ang atong Tawa. paabuton. Hustong higayon! Tawa. Natog paghihapon siya. Kaganihap ko gikutom. Ubay-ubay man ko dang iyang nainom kakapi. Wa siya masayod nga nakabantay ko diyang nilakaw siya. Ug nasayod usab ko kung asa siya mi paingon. Shit. Satani. Siya gyud ang akong karibala. Pwisit siya. I want her gone. Kinahanglang nga mapugkos na nako si Oliver nga magpakasal na mi. Aron sa ingon, makapalayo na mining dapita. Kagwapo kit niyang tanawon bisan ko natog. Kining imong kagwapo. Ako, Rani. Ugwa na'y lain pang makaangkon ini. Andam na ko. Hi. Good morning. Sorry wag ko makadahang flowers. Next time na lang. Nagdali magud ko. Niya ka? Gingnan ta na ka. Dili kumuhunong hangtod nga mubalik ka na ko. Giingnan tanasab ka. Dili na bisan kanusa. Well, it's only a matter of time. Nako ragihapon ka mahagbong. Kanako ragihapon. Mahug ka ragihapon ako. Diri ka ragihapon ako magkasal. Let's go. Ni James kumuuban o magpahatod. Ako ang imong kapuyo. Unsa? Tiguang ka na giti ay. Limtanon ka na. Nakalimot ka? Gibiyaan ta na ka. Binagyan ang tiguang. Gitiguangan pa ka sa kong performance uban mo. Gusto ka bang pahinumduman ta ka? Bastos! James, let's go.
Dili mo ka to ang insulti, Daddy. Oh, shit. Shit! Ah! Kalaming ipanghagis! Bayran ko lang ang tanang na buwak kining kahuman! Wiset! I am really that old looking? Damn! Niyan ta sa inyong building. Salamat sa paghatid, James. Hey, nangupaw ka na sa... Karon sa ko ba makita pag-usap ka tong mga tamis ni mga pahiyong kaniadto? The smile that used to please me so. Dili na bisan ka no sa, James. Dani, unsi akong mahimo. Aron mabalik to. Uy, hey, mihila ka na sab. Hey babe, look at me. Look at me. Babe, it's okay not to be okay. But not for long. Dili ko lang kapugan ako mga luha. Let me help you. Bisan mo lang sa pagpahid ni ini. I want to be here. The one wiping your tears. Babe, I love you so much. You know that. James, gusto kong mawanan eh. Gusto kong mahunong na ko sa pagmahal niya. Pero nga nung pisan ka na sa akin, magkid ko na mabuhat. Ganun mahal magkid na ko siya bisan ka ni Anto pa. How ironic. Tingong sab niya na nga akong pangutana sa akong kagalingon. Ngayon dili mo ko malimot nimo. Ngayon dili ko man makahimo sa paghigugma sa uban. Ingon ko ni mo, anak, kamahal. Sobra. Bisan ikala lang pagmahal nga ikahatag ko ni mo. It's enough. Di ka lang mawa na ko. Friends kita ita. Parehas naghangkap. Let me see that smile. Without these tears, better. If someday, makaunahon na ka na sa pag-move on, I just hope nga ako ang labing unang tao na imong munahunaan to move on with. James. Because Danny, no matter what, no matter when, and no matter how, I will always be loving you. Busa magpaabot ko sa hustong higayon. Basin pa sa hustong higayon. Maako ka na. Unsay imong gibuhat nini? Kung niay ka, aron magsamok-samok na ko, mahawa, pauli. Gusto ka na maminyo ko, di ba? Unsaon na ako pagminyo kung wa ko ikabuhi sa kong mamahimong asawa o sa umabot na kong anak. Oh, you mean? Willing na ko mo trabaho ubos nimo, Daddy. Ug willing ka na sab, nga magkasal kang angel? Yes, Daddy. Good. Good. Now we're talking. Kung kanunay ka lang nga ingon ni Ana, nga usak ka masunuron nga pagkaanak, wa gyud kitay mamahimong problema, Oliver. Kano sa ka gustong magsugod? Anytime, Daddy. Dan, ganong dugayon pa ba nato? Sit down. Diya ka na sa couch kay tawgon ko ang akong sekretarya. Paibawon ko siya to prepare Mr. Samson to train you. Thank you, Daddy. Pagkasal na siya ni Angel. Oh, kasaato pa.
Dili na gini ay nako siya problema. Dili ko na kakompetensya ngadto kang Dani. Makuha na. Makuha na nga akong karibal. Good. Very good. Miss Salvacion. Yes. Tell Mr. Samson to come over. Okay? May ipabuhat ko niyang mahinungdanong butan. Yes. And one thing more. Nabuhat mo na ba ang akong ipahimo kanimo kaganiya? Good. Oh, no. No. Gusto ko nga ako mismo ang muda sa buwak. Ngadto sa iyang opisina. Sa akong pangasawunon. Oh, Oh, yes. Tulips. Indeed. And yellow roses. Okay? nagpapalit siya mga buwak alang sa iyang pangasaunon. Buot niya ipasabot na si Danny. Wa pa gid gihapon siya mo surrender. Pero mahinaot ko dati. Nga dili ka na gid balikan pa ni Danny. Kay between nimo ug ni James, bisan sakit, mas dawaton ko pa nga mapunta siya ni James kay kanimo. Dili na ko gustong pasakitan pa nimo si Danny, Daddy. Dili na. Burak mubuto ang akong dughan sa paghuna-huna. That someday, malimot ra niya siya nako. Ug nga mahimong dawaton na niya si James. Shit. Kung mahitabo ka na, dili kalikayan nga magkita pagyapon ng duha. Shit, yun. Kapugngan ko ka ang akong kaugalingon kung kanunay ko siya makita. Danny. Oliver! Oliver! Oh, Dad? Are you calling me? Yes! What in here gibuhuna-huna? Anyways, Umanti ka mabilin karon ni Mr. Samson. Mula kaya na ko. May mahinungdanon kong aton. Sa'yo pa, Dad. Mubiya ka na sa mga opisina? Who cares? I own this company. This company will still earn. Bisan kon mubiya ko. At my woman, kung dili ko magbinantayon, daliran kuhaon sa uban. My woman is much important. So you take over, Sam. Ikaw ang saligan ko ng kumpanya. Sugod karon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!